Gikonsiderar na nga case solved ang kasong pagpanuli sa mag-inahan sa Barangay San Roque, Talisay City niadtong Sabado sa kadlawon. Human nga ang ikaduhang suspect mi-surrender sa Talisay City Police kagabi. Ini ang report ni Fe Marie Dumabo. Nitahan siya kagalingon kining 31 anyos nga si alias Albert, taga Barangay Bunbun, Cebu City, ngadto sa Talisay City Police. Pasado alas 11 kagabi. Kinsa mato di Police Lieutenant Colonel Humubuno Sayon, hepe sa Talisay City Police, niangkon kini nga mo'y driver sa motorsiklo nga giangkasan sa nanulis sa mag-inahang si Grace ug iyahang 14 anyos nga anak nga si Dudong niadtong Sabado sa kadlawon. Uban sa gitahan ni alias Albert ang motorsiklo nga gigamit niini. Nitahan kini human sa wayhuno nga pagukod sa Talisay City Police sa maong suspitsado. Unang nasikop nitong Domingo ang angkas niini nga mao'y nanulis nga si alias Butoy, 36 anyos, nga taga Kandulawan, Talisay City. Sa maong kalambuan, gikomen sa Talisay City Council ang Talisay City Police. Pinaagi kang Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Peace and Order, ang paspas nga pagsikop sa maong mga tulisan. Samtang si Talisay City Acting Mayor Choy Aznar ni Butyag nga gipaasikaso na nila sa CSWD ang mga tabang lakip na ang pinansyal nga tabang nga ihatag ngadto sa pamilya sa biktima. Human ang inahan kisa nag-inusara nga nagbuhi sa tulo ka mga bata pang mga anak. Ang di pa katrabaho tungod sa naangkon niining mga samad ug bunog. I would like to commend sa atong mga kawani sa kapulisan sa atong syudad sa Talisay, especially katong mga pulis nga wagi puas ug wagi hunong nga pagpaningkamot nga madakpan gyud ang mga dautan nga nagbuhat sa ingon. Natay mga area gyud nga kada bitong agianan gyud nga klaro ug kuan kayo tin-aw kayo nga atong mga CCTV cameras nato. So di gyud sila maka-eskapo basta magbuhat sila dautan dito syudad sa Talisay. Ya ato kung gihangyo ang atong DSWD nga mabrifingan po no katong mga post basin trauma po taon ang hinahanog ang bata. So intras di pa siya makatrabaho na mahatag ta na financial assistance sa Grace no mintras nagpaayos siya sa iyang mga samad. Uban ni Philip Patricio ug Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak.